salamat nga ang imong grasya naghingapin alang kanamo, alang sa mga kaigsuunan nga nagapaminaw kanunay ning maong programa dinhi sa kahanginan. Nagampo ako nga ang imong grasya mong hugpa ngadto kanila, ug ang imong grasya mga tangso sa tanan mga gapos sa kaaway, ug makabaton silang kagawasan, kaayuhan ug milagro silang kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang tanan nga nagapaminaw. Sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoo manluwas. Amen ug amen. Praise God. May buntag sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw kanunay sa atong tulumanon dinhi sa kahanginan, Worship on Air. Kini nga program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa may Gonzales Simino, Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kung ikaw nasa Iligan City karong adlaw, ako kang imbitahon sa pagigduyog, pagigambahan ngadto sa pagambahan ngadto sa buhi nga Dios. Pagigduyog sa katawhan sa Ginoo sa Throne of Grace Global Fellowship. 9 o'clock magsugod karong buntaga diha sa Throne of Grace Global Fellowship. Dali lang ni tultulon mga igsoon diha sa may pag-ibig office nga building at bang sa may Robinson. Nata sa 4th floor mga kaigsunan, saka lamang o alas 9 magsugod karong buntag. Sa Wednesday 6 o'clock sa gabi, sa Friday ang mga young people 6 o'clock sa gabi, o unya sa Saturday doon na kitay don prayer 5 o'clock sa buntag mga igsoon, o unya atong gi welcome ang inyo ang mga prayer request, isulat lamang sa atong Facebook no, sa Rudy 2000 o Rudy Isik at yahoo.com. Natay sa Facebook niya pwede nimo isulat ang imo ang mga prayer request mga kaigsuunan. O ayaw usab kalimot nga doon na kitay mga prayer warriors, doon na kitay mga intercessors no. And our great intercessor is Jesus Christ nga naa sa kalangitan mga kaigsuunan. Pero nahibalo naman taon sa meaning sa intercession. Mao na nga ang tao pwede pong tawagon nga intercessor. So karon dunay mga intercessors nga nagahulat usab sa mga prayer request aron sa pag-ampo alang kanimo, alang sa imong mga pangaliupo ngadto sa Ginoo. So isulat lamang no, isulat lamang sa akong Facebook, Rudy Isik at yahoo.com, ug unya isulat lamang usab igsoon pinagi sa akong cellphone number 0919-819-7708. ug unya mag-announce usab ko mga kaigsunan nga dili na madugay magsugod na ang klase nining June, o ang akong tinguha nga unta kining mga bata nga nasa line up mga kaigsunan para sa scholarship, ato silang matabangan silang uniforms, mga school supplies ug mga bags nga atong matabangan ang mga bata. So welcome kaayo kung ikaw gunay katabang niini mga igsoon, akong gi-welcome ang inyo ang mga tabang. Ayaw kalimot sa akong cellphone number, akong usbon 0919-819-7708. O karon mo anto kita sa mensahe sa pulong sa Dios sa Mateo 6:33 nagaingon, "But seek ye first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Akong usbon, "But seek ye first His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Kining tanang mga butanga idugang nganha kanimo. But the condition is seek ye first His kingdom and His righteousness. Unsa man ang gingharian sa Dios mga igsoon? Ang gingharian sa Dios na gitawag nga gingharian sa langit o gingharian sa Dios nga maghari si Kristo sa atong kinabuhi. Si Kristo Jesus sa diha nga atong gidawat siya, atong ginuog manluluwas, niya lang panahon na ang gingharian sa Dios niabot sa imong kinabuhi. Tungod kay ang natuman ang kabubuton sa Ginoo. Munang miingon siya sa iyang pag-ampo nga your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Nagpasabot ngini nga ang kabubuton sa Dios mo'y matuman sa imong kinabuhi, mauna kana ang gitawag og gingharian sa Ginoo. Diin si Jesus nahimo ng hari
Kay si Jesus gitawag siya the King of Kings and the Lord of Lords. Nakanusa man siya mahimong kings, king sa diha nga dunay mga hari. Hari siya sa mga hari. Kinsa man ang mga hari diha, muna ang mga tao nga iyang giharian. Muka na ang mga tao nga mga followers of Jesus Christ. Iya kining gihimo nga kings and priests, mga hari og mga pari. So diri makita nato nga mo ni unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios. Nganuman ang iyang kabubuton, ang si Kristo Jesus ang magahari sa tong kinabuhi. Unya mingon siya all these things. Unsa man ang all these things? Na kana sa verse 31, be not therefore anxious, saying, what shall we eat? What shall we drink? Wherewithal shall be clothed? Then after all these things, Gentiles seek, for your heavenly Father knoweth that we have need of all these things. Unsa imong kanon, unsa imong imnon, unsa imong ibiste. Kini mooy kasagaran nga gikabalak-an sa daghan gyud mga kaigsunan. Pero kung atong unahon ang kaharian sa Dios, ang kabubuton sa Dios, mga kaigsunan, imong makita giunsaon pagdugang sa Ginoo sa imong kinabuhi alang nining mga butanga. Sa diha nga miabot si Kristo Jesus sa dako nga tentasyon atubangan sa yawa, mga kaigsunan, sa diyang nagpuasa siya. Ang yawa usab nagsaad siya og gingharian. Mingon siya sa verse 8, again the devil taketh him into an exceeding high mountain, and sheweth him all the kingdoms of the world, and the glory of them. And he said unto them, all these things will I give thee, if thou wilt fall down and worship me. Si Satan sa iyang last round of temptation kang Jesus Christ, nagsaad siya og gingharian iyang ihatag basta kay mo bow down lang si Hesus Kristo sa iyang atubangan, musimba lang si Kristo Jesus sa iyang atubangan. Unsa man ang iyang gingharian nga iyang giangkon, mga igsoon. Now nasayod kita nga ang sakop sa kaharian sa Ginoo, no, nga niya nining atong gipuy-an karon, mo kanang the 8 pillars of the society. Kanang pillars mo kana ang haligi diin maoy malig-on nga nagabarog sa ato ang kapanahunan karon. Pananglitan sa family, ang pamilya, mga kaigsuunan, nga mahadlokon sa Dios, musanay ang bunga nga maayo. Apan kun ang pamilya dili mahadlokon sa Dios, nagabuhat og dautan, mga kaigsunan, musanay usab ang bunga nga dili maayo. Na sa ato pa kung kontrolon sa kaaway ang pamilya, mudaghan ang bunga nga dili maayo. Apan kun ang gingharian sa Dios mo'y maghari nini nga family, ang mga maayong bunga maoy mudaghan, mga igsoon. So dili na to kalimtan nga one of the pillar of the society is the family. Mo kanang pamilya, the small unit in the family, in the community is your family. Mo na nga ang family usa ni kalig-on. Lig-on nga atong lig-unon nga ang gingharian sa Dios maoy magahari sa atong pamilya. Ang pulong sa Dios maoy patigbabaw diha sa atong pamilya. Ang mga pag-ampo ngadto sa Dios maoy patigbabaw sa atong pamilya. Mga kaigsunan, kung wala kita'y family altar, wala kita'y gitawag praying together, kung wala ka na mahitabo sa atong kinabuhi, igsuon og higala, dakong problema sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang atong mga anak wala sila spiritual guidance. Ang ibaluan na to karon nga ang internet mo na ang highway of all kinds of informations. All informations naa diha sa internet. Bisag unsa, madautan man og maayo, makita nimo tanan nga informasyon. Imong makita kung gustuhon nimo diha sa internet. Nan, kung walay spiritual guidance ang atong mga bata,
makapamili ba sila ug unsay maayo para sa ilang kaugmaon. Mga kaigsunan, mo kini ang una nato karon nga gidiscuss. Ang usa ka pilar sa society mo ang family nga gikinahanglan ma-strengthen sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga atong madala ang atong mga bata ngadto sa Ginoo. Nganuman tungod kay kini maoy strong, amo kini ang small unit in the community, pero kung ang family maoy guba, ma-affected ang whole community. So kita mga ginikanan atong tinguhaon nga mapadalata sa eskwelahan ang mga bata aron sila mga kaigsunan mahimo silang maalamon mopili sa mga barkada, mopili sa ilaang buhaton para sa ilang kaugmaon. Atong ipadala ang mga bata sa eskwelahan. Kamo nga gi-bless pag-ayo sa Dios, I challenge you. Pag-sponsor og duha o usa ka bata nga atong mapa-eskwela gikan sa grade 1 paingon sa high school. Kung mupili kag high school, niya tay high school. Kung grade 6 niya, tanan nga level sa elementary, magkaigsunan naa kitay nagahulat aron mapa-eskwela nato sila. Anaside naman ta pilay magasto kung sila mo eskwela sa public school. Nga ato sila matagaan sa school supplies, matagaan nato sila silang uniforms, matagaan nato sila sa bags o mga projects. Ginagmay mga igsuon nga atong mapadala nga na kanila. Ang imong tabang dako kayo na siya mga kaigsuunan o katabang sa mga bata nga naa sa line-up nga wala sila makaeskwela. Di gid sila makaeskwela. Gawas kung dunay motabang kanila, di sila kaeskwela. Miabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay mga suliran sa kinabuhi, kung ikaw dunay mga problema sa kinabuhi, duyog kanako sa pagtuog pagampo ngadto sa Dios. Kay ako nasayod nga ang Dios magatabang nga na kanimo. Imo lamang buhaton guniti ang radyo, piyo nga imong mata kay magaampo kita. Labing gamahanan nga Dios, daghang salamat nga ikaw maluluyon nga Dios, ikaw mahigugmaon nga Dios. Panalangin ni karon ang tanan nga nagapaminaw ug ang tanan nga gustong mo sponsor. Ginoong Dios sa mga bata pag-eskwela. Panalangin ni ang ilang negosyo, ang ilang panginabuhi, panalangin ni. Panalangin ni ang ilang pamilya, ang mga kabataan, Ginoong Dios. Daghang salamat nga ikaw usa ka Dios nga maluluyon, mahigugmaon alang kanamo. Ang amo mga kaigsuunan imong panalanginan, Ginoo. Daghang salamat sa milagro kaayuhan usab nga ilang nadawat karon. Pinaagi sa pangalan ni Kristo Hesus, among Ginuog manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsuon ning buntaga ako nasayod nga dunay gihimo ang Dios sa imong kinabuhi. Tindog sa imong himuntangan, ibayaw ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin kanako. Sulat ako ning si manahuna giunsa ka pagpanalangin sa Ginoo. Isulat kina maong cellphone number 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708. Daghang salamat sa imong pagpaminaw og kini si Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship. Magaingon nga ang Dios magauban o magapanalangin kaninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.